Mayong adlaw mga bata. Karong adlaw atong iskutan ang kabahin sa inyong mga nagkalailahi nga kasinatian sa atong komunidad. Apan sa dili pa atong balikan ang inyong nakatunan sa miagi nga semana. Hinganli ang mga lugar sa atong komunidad base sa mosunod nga hulagway. Eskwelahan, ospital, simbahan, sa mga lugar sa atong komunidad, aduna kitay nagkalain-laing kasinatian. Lantawa ang mga hulagway. Pila ka buok, mga bata ang inyong nakita. Unsa ang gibuhat sa siyam ka bata? Ganahan ba usab ka mong magdula? Unsa nga klase sa dula ang inyong gusto? Ang pagdula kauban sa atong amiga ug amigo may usa sa mga kasinatian nga dili nato malimtan. Daghan pang mga kasinatian nga atong nasinati isip kabahin sa komunidad. Sama sa mosunod nga hulagway. Ang kasinatian nga dili na ko malimtan sa akong magtutudlo mao ang iyang maayong kinaiya. Iya ako magituduan aron adunay daghang makatunan. Ikaw, unsang dili nimo malimtan nga atong gihimo diri sulod sa eskwelahan. Usa siya ka doktor nga nagtrabaho sa ospital. Gitambalan ko niya sa panahon nga ako adunay gibati sa lawas. Nakasulay na ba mo nga gitabangan og doktor o nurse? Unsa ang imong gibati? Siya usa ka nurse. Dili na ko malimtan ang kasinatian sa panahon nga gapa-inject ko og COVID vaccine. Kamo ba usab? Ganang importante man nga magpa-vaccine. Para malikayan nato ang sakit nga manalakod. Unsa ang imong kasinatian sa mga tigbaligya ug pagkaon duol sa inyong balay? Siya akong amigo nga barbero. Buutan og maayo mamutol og buhok. Ang mga kasinatian nga atong naagian, dili na kini malimtan, ilabi na kung kita nakaton pinaagi ni ini. Ang mga katabang sa komunidad nga atong nakauban,
naghatag og dugang kasinatian. Ato sila nga respetohon ug pasalamatan. Hangtod sa sunod mga bata. Daghang salamat!